Ang naong galapan, ang ilong galis nga, irungil ngikog abilidad. Ang simod katugsoy, ang mata gadungoy, pero apik nga mangingilan. Musulod og nightclub, ang kwarta idakdak, daghang babaeng mabihag. Mobilib si Inday sa kwartang hinatag, ikan sa kurakot og kickback. Pirming makakuha o project sa gobyerno, kay lagi influensyado. Lain may madawat nga mga saburno sa dagkong mga negosyo. Sa mga anak di na makabadlong sa pagpatuyang og syapo. Kay giati man ang pagpangikil hangtod mamilyonaryo. Daghan karong mga tao mukalit lang ka milyonaryo. Maayong pupus-pupus sa illegal nga trabaho. Overpricing di construction ay doon ay mga padrino. Ikurakot di ay ang kwarta sa gobyerno. Ang dunggan katangkag, ang mata gabudlat, daghan ra ba og bodyguard. Mo kandidato kada eleksyon, mudaog lang kay bawas dagdag. Kada kampanya, buyak-yak ko kwarta, daghang barangay mailat. Inog daog dili nagyud managad ang kandidatong very bad. Daghan karong mga tao mukalit lang ka milyonaryo. Maayong pupus-pupus sa illegal nga trabaho. Overpricing di construction kay doon ay mga padrino. Ikurakot di ay ang kwarta sa gobyerno. De Mercedes-Benz, kwapong sakyanan, apan usahay agabaan. Dako og mansyon, daghang babaye, pero lubot gion soyan. Doon na pa'y anak nga abusado, sa klase di mo pasar. Mo palit na lang og diploma, arong ignog donay nahuman. Mo palit na lang og diploma, arong ignog donay nahuman.